Sa unang panahon diri sa Bukidnon, adunay mga sugilanon ang mga lumad sa mua nga dili daw sila ang unang nanag-iya aning lugara. Aduna sila mga ginailang mga apo nga nagpasabot kini nga ilang mga tinahod nga katigulangan nga maoy unang nanag-iya sa lugar. Sukad sa una sa ako ang pagkabata, tagasaulog sa piyesta sa muang lugar, adunay seremonya nga pagabuhaton ng tribo ug magritual. Dili na ko masabot ang pinulungan sa ilang mga pag-ampo, apan presko pa sa kuang unahuna ang pangalan nga Apo Apyaw. Sa ilang pag-ampo, inubanan sa paghalad og manok na Bisaya, ilimnon og gamay nga sinsilyo, permi ginasangpit ang pangalan ni Apo Apyaw o ginapasalamatan siya tungod sa iyang pagkahalangdon ug sa pagtugot nga mupuyo kami sa yuta nga iyang gipanag-iya. Kini siya gituuhan nga naa sa bungtod nga makita sa barangay Butong kung diin adunay lawa sa ibabaw. Matod sa sugilanong karaan, iya kining tinumban busa na mugna ang maong lawa. Isa pud ni sa hadlok-hadlok sa una sa kuang inahan. Kung maabot na ang kahaponon, dili nami magtula kay magsuroy na daw ang tagiya sa muang lugar nga nagpuyo sa buntod na makita lang namo kung among hangaron. Halos tanan nga unang residente sa muang lugar nasayod ani nga storya. May tungod kay Apo Apyaw kay siya daw ang nagtabang nga madaog ang tribong Manobo sa pakigbisog sa katungdanan laban sa pamilyang Lobregat nga maoy nag-angkon og nagpahimulos sa yutang natawhan sa dugay ng panahon. Hantud karon, usa ka kahibulungan kung kinsa kini gayud si Apo Apyaw. Sa tulo nga giilang nga maoy unang residente diri sa Kimtras, ako ang gipangutana matod sa tinuod nga storya ni Apo Apyaw. Pero dili na tanan storya ang ilahang mainumduman kay tungod na pod sa kadugay sa panahon. Dili na kayo nila memoryado ang tibok storya ani. Pero naa sila giingon sa kuha. Si Apo Apyaw daw ang unang tao nga gianitan sa Ginoo. Kung sa Bisaya pa, gisilutan. Ug naa sila'y gitudlo nga tao sa kuha nga mao daw ang mas nasayod sa tanan. Si Dato Victorino Tino o mas giila nga Uncle Terso. Usa ka tribal o giisip nga tagapanulti sa mga Manobo sa dugay ng panahon. Akong giadto ang ilang balay ug nakita nako siyang naglingkod sa bangko ilalom sa kahoy sa santol. Burag nagpahuway siya gikan tigway sa iyang mga baka nga naa sa iyang kilid. Ako siyang gigaan og maayong pagtagad og gihangyo nako nga makahinabi siya sa gamayng oras ug nisugot siya. Sa walay laktod-laktod, ako siyang gipangutana largo sa kuang tuyo. Kul, kinsa ni si Apo Apyaw? Usa ka pangutana nga dugay na nako gusto matubag ug karon na ang higayon nga dunay katubagan. Kakita ka ng buntura? Pangutana niya sa kuwa sabay tudlo sa buntod nga mahangad namo gikan sa muang kilingkuran. Ukol, ana sila na daw lawa diya sa tunga. Unsa ka tinuod na kol? Pangutana nako sa iya, pero ang akong mga mata ana pagyapon sa buntod nga iyang gitudlo. Tinuod na, kay nadya ang atong apo nga si Apyaw nga gianitan. Sa una nga wala pa ta, aduna nay mga unang nagpuyo diri, pero dili sila sama sa normal nga tao nga parehas nato. O aduna sila mga trono nga gipanagiya diri sa Bukidnon. Kani nga tong yuta nga gipuyan karon, mao niyang karian ni Apo.
pasabot iya kining lugara. Samtang naminaw ko sa iya, makita na ko sa iyang dagway ang kalipay ug burag usa kini sa iyang garbo nga masugid sa kuwa ang usa ka sugilanon nga dugay nang gikalimtan. Si Apo Apyaw, usa kini ka prinsipe nga gusto mga asawa sa prinsesa nga si Pinamaloy. Sa dihang kasluno na sila, ang amahan ni Pinamaloy nagsugo sa iyang mga tawo nga ipapangaso sa kalasangan para aduna sila ihanda sa kasal. Nituman ang iyang mga tawo, kauban ang mga dagkong iro nga maoy mutabang og dakop sa baboy ramo. Hapan, ang mga tao sa hari nagbugal-bugal sa mga iro. Human nila og panguwa sa baboy ramo, ilaha kining gikwintasan og mga tayog tinay sa baboy. Giignan pa nila ang isa ka iro. Adto sa imong amukaw o igna siya nga nakakuha na mig baboy. Sabay pa nga tawa og nituman sa dangiro. Pag abot sa iro, nahibulong sila Apyaw og Pinamaloy kay nganong sila na lang ang nakabalik. Ang kasipyat ato kay gipangutana nila Apyaw og Pinamaloy ang usa ka hiro. Ug wala nitubag ang iro kay iro man kini. Apan sa dihang gipangutana o gipangutana nila kini pag-usab, ni istorya kini og tingog nga murag tawo. Nahibulong sila pag-ayo sa maong tingog ug nangatawa ang duha ka tawo. Niundang lang sila sa pagpangatawa sa paggingon sa iro. Pagkahuman sa panihapon, lunupan ang inyong lugar kay pagasilutan kamo. Wala gyud na makak ang iro. Kay paghuman nilag pangaon, nikalit ragbundak ang dakong ulan. Hinubanan sa dagkong ice gikan sa langit, kusog nga hangin ug makusog nga liti sa kilat. Nipadayon ang kakusog sa ulan hangtod nga nitaas na ang tubig sa ilang ginatunuban. Diha-diha, giyaswat ni Apyaw si Pinamaloy sa iyang abaga. Ug nilakaw sila sa maong lugar. Nadungog nila ang tingog sa Ginoo nga nagingon, hangay mong pagasilutan sa pagbugal-bugal sa maong binuhat. Samtang baba ni Apyaw si Pinamaloy sa iyang abaga, dala niya ang burag kawayan nga gitawag sa minanubo nga pupula. Iyang gitusmol sa tubig. Nihunob gamay ang tubig, apan nagbaha gihapon ang Don Carlos. Mao nga adunay lawa diha nga gitawag og Pinamaloy. Palatandaan nga taga diha ang prinsesa. Sa ilang paglikang, nahimo na pod og lawa ang usa ka lugar nga gitawag karon sa pangantukan og Lake Napalit. Taman sa ilang maagian, mahimo kining tubig. Ikatulong likang, mao ang Lake Apo sa Kisanday. Ikaupat, mao na nga lawa anang Buntura. Pero gamay na lang ang nabilin sa tubig, gamay na lang sad ang lawa. Ug silang duha ni Pinamaloy nahimong kahoy nga makita nato diha sa ibabaw, sa buntod nga tapad sa lawa. Didto na dayon nahuman ang lunop ug ang pagsilot sa ilahang duha. Ug didto rataman ang istorya sa maong lawa. Ug ang tanan pangutana nako sukad sa kuang pagkabata, aduna nay katubagan karon.